Hindi. Hindi ada sa butan. Ham tadi bay, sagingan man diri bay. Iya ba? Sabi ko diri bay. Agak kan eh? Ini di bunuh terus menggau kita ke mangga nak. Tidak ada bungas mangga. Bantai. Sige. Oh, wak deh. Jadi gana kuha to Terus. Asam tu mengamau bay. Pak. Wak pa man ngabot. Sayo kay ko gidrops ko monthly diri ba. Gaya tu mga buang eh. Abot turun gal-galan ko turun di manulod. Teachers day bitaron. Rapid. Merugula pa tayo rapid ba? Merugula pa yung mga tao. Tara. Matut sarana no. Pak. Hoy. Ha? Ali na mo. Tong rapid. Tara mo to. Lalo rin yung ito. Lalo rin yung buwangan eh. Tuan, mani ba? Sulod man mo ngawa pa may time. Kabayar ta. Wala pa na time day. Gusto diri ba? Hindi. Tao eh. Okay ba? Yang buat. Wala time day. Stoy. Naka 5 dia. Ay 5 dia, babe. Wala lagi ba? Kamu ba basi namo 5 na ba? Wala lagi oh. Na ikaw day. Wala oy. Wala jud basi ko ba? Notebook naman na sa bagot. Wala jud. San, tahan eskwela-eskwela, wa man day may kwarta day. Bayaran lang ko ron, libata ron. May tarong klase ron, gid teachers day man ron. Ate di manulod. Kamu ba? Pwede. Bata? Pwede. Kasi mo. Tuesday man ron, may kong klase. Gani. Kamu ba? Bay, sulod siguro ko bay kay sampan ko mama ginasundo mo gugod. Lima. Kuan ko man ako'y kuan ko. Kasi di ka makita ano niya no? Ikaw ko. Ikaw day, sa manoy. Pwede dito sud. Pwede dito ron. Sulod na lang tabay kay bagong ka nimong bagba, sayang kayo. Palit ka na si mama. Upod lagi bay, bagpo di bitaw kay ning baga ni bay. With Sulod guyod yun, oh. With guyod yan kanay ang palito na ninyo, wala may budget. Kayo na sa man. Bagay bay. Dali. Ito kayo, Sayang kayo. Tara. Siguro ko bay. Balatan niyo eh. Sipat ka sa meron bay, kay wala may kuan. Balatan. Sabay meron lang. Yaw na ra ko. Basi na bay, ko. wa may tarong klase ba doon? Sagdi ra to eh. Uplok man to bay. Kita ra ditulo nya manibat day. Di na magyapon to kasulod kay. Wa naman, kana sirado naman gid. Libre pa bay ba? Tara na, di lagi na sirado naman tara. Ate kiniya day. Time di ay. Kita gi guro. Adre na ta. Adre na tayo. Sagdi na say. Ate, kasi mabuang bay, sulod dito eh. Ate eh, sirado mo ni guard. Guard, sudla ko guard. Woohoo! Guard! Ay ate, pasil naman sila bay. May kamada na koron oy. Wala naman sila. Ate, magurna lang ko eh. Kasi ko. Ay. May isa kagite di ba yo? Ya asam na mga agen na ron. Naay plan A, naay plan B. Kita oh, sundi ko. Kaya pagsulot eh. Ano ba? Tidak naik. Ini ya, babi. Oh, ini nalipat. Pig, sabay Sabat ya. Emang sabat sih. Oh, ya gagan eh. Gaan ko lagi ba kenapa yung kagit dia? Dia nagbantay ang guard. Ang maging guard dito no, ni ganit sulod no, may gani kay wata nagitan. Pero ay mo kabalaka kay na ko plan A, na ko plan B. Na may mga mama ni singgit ito. Sino to sumbong? Sumbong eh. Sumbong to, kay lab dito sa mama. Wala lang ito kailan nun. Pero basta sumbong-sumbong ba? Kaya mga parents ba na diha? Sumbong sa mga maestra ba? Ah, may lara na ugma ita. May ko dito na. Ah, manatamat ko diya eh. Ako'y bala. Wapo mo ka, ngaon sa dito mga prutas o niya, bago dito sa bayanan ako ba? Ano pa test mo? Tara, daan mo ta diri. Hey, di ada ari sebutan. Ham tadi bay, sagingan man diri bay. Iya ba? Sabi ko diri diri. Agak kan eh? Ani ato ibuno tro menggao kita ke mangga na. Tidak ada bungas mangga. Bantay. Sige. Oh, wa deh. Jadi gana kuha to eh. Ano, pinahulog ni paglabay ko niya eh. Sulod rin sa kumbago.
Ay, may silupin, oh. Ang silupin din. Ano, Anak, kali lang. Kaya dali. What? Pagod ka palo. Ay, masaba mga guys. Mas katakpan ka ba? Ayun, sakpan. Tara. Sabi na nagmanggal ito, eh. One hit pa na kan kita tagak ba? Asa man tunagaw nun? Dili na tag-standby oh. Tuod nag-spilante pero dili tag-standby. Dili mo gug-standby ka nang manibat ako ra isa, ako ra isa musibat diri ko adto eh. Grabe ba? Tapos, Asa man diha? Tara. Ako wala ba kay dili kasi ito dire. Yes. Ito dali ha. Uy, naluda oh. Tidak lagi nagduwa ba? Tay si EJ may nang dula-dula di oh. Wala man diha ba? Ano mo kagboy? Uy, nari mo ba? Ya, sorry mo dali. Kau ke? Diha ka diri ba? Pak. Mo bangga tu kani ay? Kaya gigimik ko. Netik ko ni ka ba binya mo kuan ka ba? Sulod ka Abi ba? sulod di ko. Yan eh. Nari din siya. Ingon, mangungan. Sulod. Kinusawa si mama. Tara lingkod ta dire. Ina, tay. Gila oi. Pasi ko dito bay kay sirado na manggunggit. Urnal ko diri no, hapa ko kontra diri kay dula ko ba pangwarta ba. Dula tanyo. Sirado lagi dito bay. Sirado lagi dito. Kuya eh. Bro ito. Oh, puto sa natin mong gaw. Ya. Ay, kauno sa naman yung mangga ka dali bay. Ano ba? Guntong na nilapay-lapay ni ba? Mangga? Dito eh. At least na kayo mapod. Mahatag mo bay. Lua po ninyo eh. Bay. Ayaw mo ako. Ayaw gani-gani hatag siya okay. Wala sa bus ko. Sagay siya? Kung hatag Talangan man na. Kana, uban na uban sa tawag na. Ayaw na siya. Sira ba yan? Ay, lamat yan ni Baya. Kinanalan, mali. Mamay kaya giting to eh. Sa klase ay. Ha? Ya, saan? Dua ta o dua ta? Ay, gata. Tayo to. Ikaw gina ito eh. Ay. Bye. Lay. Oh. Okay. Ano? Bye. Ilan may sugal ba eh? Eh, race na po na ako kwarta dali ba? Risa, ragod ta. Mo parehas ang pagbalon ba? Di, pain ako, pain. Gi, may burak we. Gi, ikaw burak. Batida na ako na semodaan. Yang ketidahan, ulay. Langan, sabihan sir. Ay, ako na po. Bubuang hurot na ni. Ayaw mo dito eh. Tapos yung Gi man. Urutan eh, si banda urutan eh. Buwenta. Urutan eh. Grabe kayo sa, mga tira ba eh? Dati ay, hurot pa lang ang race ba eh. Magkarangan mo na dali. Race ako, pasin ako ba eh. Hurot na ang kwarta eh. Masila ka to? Pasin ako ba eh. Ano sa bangga ko? Uga, kagad niya. Ano sa bangga ba? Urut na ako dito. Ako ba eh, wala ko'y gana kay marot akong trace. Trace, sabi akong balo no. Itilok mo kita ng choy. Sumitrada na ron. Wapo, dali papahapon na no? Okay, tanong lang yung karoon ka. Ano eh? Tuesday man. Para sa ilang ko eh. Son. Buhay ikaw, nagsasanap sa mga ganyan. Muli ka na yun. Adi na ito. Wala na ito pre. Ate, hurot akong kwarta ba eh. Ay pala, gihulat na nato si guard. Kasulod punta ko. Napunta ko yung tunan. Yun, tanahurot akong kwarta. Tugaan na to silang ma'am. Bantay to sila. Yati, daog man ba eh? Pangkan ba eh? Pangkan ba eh? Tuwa na ba eh? Tres, Tuwa na ba bay. eh? Piso ta? Piso ka na? Tres, agana inyo pa yung pangayoon. Pet, ito kindi ba? Uwi, sabay tayo dire. Uy. Sabay tayo dire. Nga, di ka mga tag. Pet, ito rin kindi ni. Tara. Ya, tara. Mga Ito rin kindi po ba? to kada ox ko. Bala ano? Bala, manday. What's up guys?
Shoutout na ikang kuhan bay, Buitila TV. Shoutout sa Subratin King nga nagpa-shoutout. Nga pa, di na mo isa-isa. Salamat kayo, Nawalan salamat. ninyo niya. Salamat kay students ninyo bay. Shoutout to na pa shoutout sa mga ganiha kato nag-video mi nga. Nagingon nga ipa-shoutout to sila. Oh, Shoutout sila sila. ante. Thank you, thank you. Salamat. Yes, salamat. Guys.